Unsa ka? Di ba? Namuot ko ganina. Kay? Naulit ko sa tindera sa Bikiri ba? Ano naman? Ano man? Baka natinga nga. Naulit ko pero namuot ko. Ano nga ulit mo kanya namot ka? Hindi eh. Inani mo ng istorya. Nagpalit ko. Anak ko, Day. Init pa rin yung panday. Kaning everlasting. Dili na sir. Kaning kuan day muna day. Dili na sir. Kaning kuan, kaning sistisal. Dili na sir. Irita na ko ba kay abot yung lima sir ito kapanang ipunta na. Tapos dili pa init. Manang siya po siguro mo naulit tapos ito siya. Manang yung ko nga ako sa gingnan day. Kung saan day init. Yung sa nga. Akong ulo sir. Murag saka akong kabuhi. Lami kay Nga anong namuot mo ka? Mutong naulit ka. Nga anong namuot mo po ka? Di. Inani. Namuot ko kay nakabalos ko. Sige. Unsa man? Motong nipalit na lang ko kuan chisdisal. Kaling na lang dayo. Kaling bali 100. Potos siya. Hatag niya. Pero lami nang gikaiso ko lay pero nagkalumdum jud ko sa ingon ba nga pagpasinsa lang gid ko. Motong nga hilom jud ko ako ra gianto sa akong suko. Skip gyud kayo. Motong nga dohol niya. Tagayon ako 50. 50 piso. 100 ang ipalit, 50 ang bayad. Basta kay ingon, ha? Sige, anya. Anak siya, Sir, 50 raman eh, asa mong uban? Ingon ko nga, uban! Nasi mo ulo! Napuro nag-uban yung ulo! Basta ka, sorry, bahala ka na, nasi mong uban sa ulo!